Tawag ka lamang na. Nala. Ting. Ting. Ako na. Malinag ka kang tawag. Ting. Titing. Titing. Yati, di ka kadungog ha? Agoy. Ikaw ba ganira mo kasi pamantong yati? Kasakit kinakulit Sama ka. Naman ka. Di ba ka pamanto ng... Bukong rabagang yati ka? O sa pamantong mo din ha? Di sa bukong nga ka trabaho tari. Ganira kayo kasi pa magkasama nilang tauhan eh. Sakit kinakulikod. Ganira kayo si pamamuno. Sige ka na ng lube. Gay ka ng lubeteng. Gay ka ng lube. Ay, paano ba kung bukong na yung tugpan mo? Kisa man nagpanto ana. Inaini mo. Bukong ka panangin ka trabaho tari. Sakit kinakulikod. Paag kumot ni mo. Patrabaho na din ha. Usap pa ron. Ha? Nangin man. There go. Sabi ako, boss. Tawag ka na laman. Ano ay sigbun? Akin mo rin hapon. Butalo kung kayo ka. Otro po ikang butalo. Nala. Ting! Ting! Yati, gini kadungog ni matahan. Ay, sigbun. Akin. Ayaw. Uy, kamu din ang tipangunog. Hanga mo. Kaleng! Ang saman! Naunsa ka? Ay, kuan, kaning baat, dili maamot na unsa nay. Paglihok na din ha. Oh, asa man ka? Aw, kuan, mangihi sa kuya. Aw, nala pagali oh. Kiwa pa ka na human na imong trabaho nana. Lagiya, mubalik ra ka. Unsa man? Ay naman ka. Ang gisabutan din nato. Unsa man atong gikasabutan? Ay na. Agka to rin sabutan nato mag-tiktok ta. Aw, tuod. Tuod karon. Unsang orasan na? Hapon na. Asa puta dapit maga-TikTok? Ay na. Ay naman ka, Ting. Gisabutan na magunato na. Atong bye-bye. Mauna diha karon. Katrabaho pa man ming kuya. Ay sos, biyain na gud lamang na. Dili ta mo sikat anong gulugama nyug starin ng kuya. Mauroy. Katong last video gani nato, in trending biya to. Abot gani tog 300 views. Sige, ako sa ignon si kuya nga mulakaw ko. Latara ko ninyo hani ha. Sige, Ting. Magulat kami ani. Magdali, Ting. Ya, kuya. Oh, Nasa ko'y lakon niya. asa man po ka mo adto? Kuan, kanang naragoy kuan, kanang adtuon. Sus ko nimo teng, pagpuyo ha na teng, paglihok ka na imong trabaho. Pagani ka na human, mulaan na pug ka. Kadyo trabitaw ya. Ay sus ko nimo teng, pagpundo ko na teng, natiwasan na imong trabaho din nga. Paya punong ka sa pagkailakaw. Nala, sige good. Oh, asa man ka? Oh, magtiwas pa ko panghikiwa pa ko na human. Bale, nala pagdali din na, oh, patrabaho ni mo. Oh, lagi. Di man musugot si kuya. Matay puno na imong kuya. Babag ka sa itong mga pangandoy. Nan, saan man ni nato? Inay, sumala, magaon sa tagdi man ko palakwon. Ha? Sumbago na ako na imong kuya ron. Guba nagpangandoy. Nan, saan man hindi man ni mahimog kamirang duha? Aw, di ka mo sa laman. Ay naman ka, giing nanog dili pwede kamirang duha. Ato, man ako na imong kuya. Asa naman? Ako sumbago na yung kuya. Ay naman ka. Kanina naman, Ting. Kuta na imong kuya mo apil ba sa TikTok? Basin daig mo sayaw na. Baya po doon ka. Mamang apil-apilon po nimo na iyang kuya. Kamo na lang lagi, ayaw sa kog apila karon. Di lagi na mahimo. Ting, kayo walay tig kamera. Pila naman day followers na to sa TikTok. Ay, Di kita pipigilan, di kita. Oh, mamang nahonong man mo. Nasayop magkagkanta, kuya. Ay kung ilang nasayop ko kanta, kay sakto na akong kinantahan, nasayop mo og sayaw. Aw, sige kuya, usba. Sige, pagtalay ka po mo.
Di kita pipigilan, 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 di kita pipigilan.